Open your Bibles please in the book of Numbers. Numbers chapter 20. Manindog ka please. Numbers chapter 20. Numbers chapter 20 verses 1 to 13. Numbers chapter 20 verses 1 to 13. Alright, nanaw? Ato ning basahon together. Dungani ko sa pagbasa. Alright, ready, go. Then came the children of Israel, even the whole congregation, into the desert of Sin in the first month. And the people abode in Kadesh, and Miriam died there and was buried there. And there was no water for the congregation, and they gathered themselves together against Moses and against Aaron. And the people chewed with Moses, and spake, saying, Would God that we had died with our brethren died before the Lord. And why have ye brought up the congregation of the Lord into this wilderness, that ye and our cattle should die there? And wherefore have we made us to come up out of Egypt, to bring us into this evil place? It is no place of seed, or of figs, or of vines, or of pomegranates, neither is there any water to drink. Moses and Aaron went from the presence of the assembly unto the door tabernacle of the congregation, and they fell upon their faces, and the glory of the Lord appeared unto them. And the Lord spake unto Moses, saying, Take the rod, and gather thou the assembly together, thou and Aaron thy brother, and speak ye unto the rock before their eyes, and it shall give forth this water, and thou shalt bring forth to them water out of the rock, so that thou shalt give the congregation and their beasts drink. Moses took the rod from before the Lord, as he commanded him. And Moses and Aaron gathered the congregation together before the rock, and he said unto them, Hear now, ye rebels, must we preach you water out of this rock? Moses lifted up his hand, and with his rod he smote the rock twice, and the water came out abundantly, and the congregation drank, and their beasts also. And the Lord spake unto Moses and Aaron, because ye believed me not to sanctify me in the eyes of the children of Israel. Therefore ye shall not bring this congregation into the land which I have given them. This is the water of Meribah, because the children of Israel strove with the Lord, and he was sanctified in them. This morning I'm going to speak a message, Mistakes in Meribah. Mistakes in Meribah. Shall we pray? Father, bless ang imong pulong. Salamat. Makapaminaw ni makasimba ni mo sa Espiritu kamaturan. Lang Espiritu, please, ka magalihok para sa mga kinabuhi. Give us, Lord, a heart that is open, mind that is open, sa pagdawat, pagpaminaw sa imong pulong. Help us, Lord, your people, to learn something from this message. Help thy servant, anoint my lips. Dear Holy Spirit, I am nothing without you, Lord. In Jesus' name, amen. Take your seats, palihog, mga likod. Now, we are in chapter 20 in our series of sermons. I want you to listen. Kamina mo, this is a very important message. The section begins with the record of the death of Miriam. During this time, 38 na sila katuig na naglibot-libot sa wilderness. In other words, doon na kayo sila sa promised land. Hapit na sila moabot sa promised land. Pila na lang katuig, moabot na sila sa promised land. But during this time, mga kaigsunan, many of them committed a mistake. Nga, imbis doon na lang unta sa promised land, daghan nila, wa pagyud nakasulod o nakaabot sa promised land. And that is including Miriam, Aaron, and Moses. And this is a very sad story. Now, namatay si Miriam. Miriam is sister ni Moses. So makita nato din mga kaigsunan na during this time si Moses was in a personal sorrow. O ang sumo pa yung palandungon, in verse number 2, ang mga tao, mga kaigsunan nga gilid ni Moses were murmuring and complaining once again.
Kabalo ka kaning mga tawhana, mga kaigsunan, wa gyud ni sila'y concern. Wa gyud sila'y concern sa ilang leader. These people, are you listening? We're insensitive people. Can you imagine, ang ilang leader namatyan o igsuon, nagreklamo pa sila nga way tubig? Kapag ka kinahanglan imong timingon ang tanang butang, there is always a right timing for everything. Are you with me? Amen. Well, you know what happened? These people, they were causing needless hurt and distress that could or should have been avoided. Pwede unta ni malikayan nga hurt, dili unta ni dapat himuon nila mga kaigsuonan. Ani nga time, because during this time, Moses was in sorrow. Amen. Kabalo ka doon ay mga membro, ako'y kaalam. Kanabitaw ang time nga ang pastor naas, bukat kayo gipasan, iya panumpunan. Are you listening? Amen. You should have wisdom. Amen? Are you with me? Amen. These are very practical. Right. Na pwede nato ni-apply sa church. Amen? Amen. This is the time, mga kaigsunan, that they should comfort their leader. They would lift up their leader. They would help their leader. Kung kaya ang ilang leader is in sorrow. Right. Naanas kapait, naanas kasakit, itiwasan pa naman ng mga iyagpag ng mga Israelites. Are you with me? They don't have wisdom. Na pwede manuntaan ni mga kaigsunan, inaling palapyon sa ang nahitabo. But they were murmuring. Why? Because these people, they have this attitude, spirit in their hearts. Mga kaigsunan, wak paghihapon na usab. Can you imagine, paminaw, during this time, the children of Israel, they were at Kadesh 38 years earlier. Asa sila dapit ni balik? Because they were wandering. Asa din sila nagsugod gani sa wilderness, a journey sa wilderness, wandering in the wilderness, in Kadesh Barnea. Ani nga time, nituyog sila pag ang lugar na ilang naabtan, Kadesh Barnea gihapon. Wala nitulin. Why? Because of their wrong attitude. Kabalo ka kung Kristohanon ka, unya, sige na kang bagulbol o bagugpot, way nangaragad ka sino, di ka mo tulin do. Oh. Di ka mo tulin. Di ka mahimong blessing sa puluhaton sa Ginoo. Right. Di ka mahimong blessing sa alagad sa Diyos. Oh. Amen? Kaya ang imong nakatunan, kabalo ka, ang ilang nakatunan for 38 years, wag yun kapasar sila. Kung sa to'y hinungdan nga, ipangpatay sa Ginoo, dito sa tayong panikora, dito sa Kadesh Barnea, kay nagsigi silang murmur. Dinhi mga kaigsunan, nibalik na po ang ilang sakit. Murag mga baptist yun ni, mutuo ko mga baptist ni. Oh. Amen? Amen. Tanawa ha, Numbers chapter 14, we'll go there in chapter 14 verse 2 and 3. We will have you recap. I know nang tatanaw na niya to. Tanawa, in verse 2, and all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron. And the whole congregation said unto them, would God that we had died in the land of Egypt, or would God had died in the wilderness? And wherefore hath the Lord brought us into this land, to fall by the sword, that our wives, our children should be a prey? Were it not better for us to return into Egypt? Look at their murmurings. Look at their complaint. Kani mo na yung pagsugod. Wa pa sila sa wandering. Because of this, God, tungkol silang murmuring and complain, they wander in the wilderness. And here, in our passage, balik sila dito sa Kadesh. Kami na mga Kristiyano, you need to pass the test. Amen. Kaya kung di ka kapasa, magsigil ka balik-balik. Subo kayo palang doon, mga kaigsunan. 38 na katuig na Kristohanon, pero are you with me? Ang attitude, mura gyapon bagong naluwas. Nabata? 38 years of wandering, going nowhere. And although these years of wandering, mga kaigsunan, dili yun ni blessing nila. But listen, this wandering provides them great lessons to be learned. Great lessons to be learned.
Because many of us today are not marching as pilgrims through the world. Ato ning hinumduman nga aning kalibutan na we are strangers, pilgrims and strangers. Right. Lumalabay rata aning kalibutan na. We are just a wanderer in this world. Our home is in heaven. Amen. Here, they are back at Kadesh where they had failed before. Mauni ang lugar na sila napakyas na sipyat nila ang Diyos o ang ilang leader. Karon ibalik na po sila dito and again, they are complaining instead of trusting. Kung sa ilang problema, way tubig, way kaon. 38 ka tuig. Human sa 38 ka tuig, maurang gihapoy ilang reklamo. Way pagkaon, way tubig. Can you imagine? 38 years silang ipakaon. Are you with me? Instead of trusting God, instead of trusting their leader, Moses and Aaron, to lead them, that God will take care of them, they kept on complaining. Kabaw ka kaning magsige kang reklamo, that is a sign na wa kay salik. Oh. Amen? Are you with me? Pabitos Moses, wa nga kasulod. Kabaw kung sa hinungdan, tungod kay ni, si Moses ni apil na ng pagreklamo. Inaamong. Amen. Doon na kayo ang land of flowing with milk and honey is ahead of them. Doon na kayo na nas unahan. But they failed once more. And listen, I don't care who you are today. Amen. You as a child of God need to recognize that you are not here permanently. All of us are just pilgrims passing through this world. We won't be in any one place for long. Ayaw rat complain. Kay di man mo kanunay dihas wilderness. That's the point of God. Dili mo kanunay nga naa mo Kadesh Barnea. Di na mo ang gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo nila that they will reach promised land. Pero dili man pwede nga moabot sila sa promised land without passing through the wilderness. Listen, langit ta. But di man pwede mo diretso tag langit. Kinahanglan na tang moagi aning kalibutan na. Unya aning kalibutan na ingon si Kristo dunay daghang kasakit. Ug diha sa kasakit ug problema ug kapait mahibal-an imong attitude. Kung bagulbulan ba ka o dili. Kanang wala kay kwarta ba? Naa kay problema. Amen? You are in bad health. You have all these trials. You have all these difficulties. Diha matistingan ang attitude sa atong kasing-kasing. Eh kung naratay puno atong pitaka, okay naman itong nikangisi-ngisi, tas ayun kayo katawa. But when you are in difficult times, salamat baghapon tas Ginoo. Are you with me? Amen? Amen. Are you listening? Amen. I'm trying establishing atong message karon. You know what? I realize it is impossible for a man or congregation to murmur or complain. It is possible. Amen? Kabalo ka, kaning mga nagmurmur din these were the new generations. Kay katong old generation, paminaw, nangamatay naman to. So kaniila na ning mga anak. Pero tanawa, ang ilang mga anak, pagulpulan gihapon. Kabaw kaon sa lesson nga makita ani, tungod kay mauni nakita silang mga ginikanan. Kabalo ka kung ang atong paminaw. You be careful this, parents, nanay o tatay nga membro. You should be careful na naay tayo magpagulbol ka simbahan na nakadungog imong mga anak. Why? You are planting a wrong impression to their mind. Nga why ayong Ginoo, why ayong simbahan? Kay si Papa si Mama nag-away tungod simbahan. Nang giawayan ang giving. Hello, amen? Oh. So, unsa man nga klase
klase nga generation nga atong i-produce unya kung mga matay na ta nga mga bagulbulan unsa man nga sunod nga Cornerstone Bible Baptist Church members atong i-produce bagulbulan gyapon. Are you with me? Kamaw ni ilang nakita. This is a very good lesson. I know this is a hard preaching, but we need hard preaching. Di ta mo tubo kung di ta mo kaugahi. Amen? Kung naigo ka, appeal tayo. This is for all of us. Ay raang ko na tanan para di kayo bugat. Amen? Kabalo ka sa diyan mga batanon bata, naguna-una ta mga kaigsunan nga dunay mga butang nga maybe inig kadako mausap ni. Pero dunay times nga nasayog ka. Ngay kaysa diyang gamay pa sa pagkadako, ni grabe pa noon. Ay mausap ra na. Ni kadako ana. Siguro na dunay nausap ang naong. Nausap ang nilihukan, pero mauna gihapon. In fact, ni grabe pa man noon. Di ba nakakita ka na? Ni grabe naman noon yung bata. Mas ni worse pa man noon. Amen? Oh, nga naman. Makasala beta. Makasasala ta. Mubito na ang paminaw. Nindot na nga sa imong younger age ba? Karon kamo mga batanon. Paminaw. Kamong mga batanon, karon pa lang daan, mo decide ka that you will do right. You will decide that you will live right. Ayaw na hulatan. Unya na lang ko inig 60. Unya na lang ko inig 70. Because during this time, ang ilang mga edad, na 60, 70, and 80. Niabot na lang 70 o 80 ang edad. Wa pag yun, nakatarong ya sino. Ano sa mga magtarong? Amen? Unya na naanata sulod sa kabaong. Magtulit na to, nagyulihok-lihok. Dili, mga kaigsunan. Can you imagine, 38 years in the wilderness, but these people have never learned? 38 years in the wilderness, but they have never changed? What an ugly picture of a Christian who keeps on following the Lord, but not learning something. Pati kayo mga kaigsunan, nga hulagway sa Kristohanon ni. Nga 38. Isa'y nakaabot 38 nakakatuig nga Baptist, Kristohanon. Gasig 2,000. So, pila na ko katuig? 23. Siguro, lahin na ka. Itong bago kang naluwas, karoon doon na ikalainan. And I hope that we change for the better. Are we me? Di kayo we change for the worse. Amen. Dapat nagkanugay. Ha? Wala nagkalanay. Di ba tamurag sabon, nagkadugay, nagkahilis. Nagkadugay, nagkalanay. Dapat dili ingon ata atong Christian life. We need to grow. We need to improve. Amen? And how bad your testimony is, but di kayo nga testimony. Are you listening? Nga, tugay na kang membro simbahan niya, ikaw may number 1 bagulbulan. Can you imagine 38 nakakatuig? Kunya ikaw mo'y pangulo, ikaw mo'y kura-kura. Katustura mo ito yung ulo rebuilding. Uy, kung membro ka nila igugag ulo-ulo o rebuilding, kaya mong grupo ni uban nga, sa baluta ka. Nubag ka sa Ginoo. Amen? Di nubag na ko. Nubag ka sa Ginoo. Amen? This is important chapter. Kamo ka kani atong gisgutan because this chapter marks the end of wandering for the children of Israel. During this time, putol na sa Ginoo ang ilang wandering. They are now marching to the promised land. Dili na sila magsige nagtuyok-tuyok dito sa kamingawan. Mauna ni nga time na they will go straight to the promised land. Amen. From chapters 14 to 20, gi-deal din yung mga kaigsunan ang 40 katuig nila nga wandering sa wilderness. And in fact, di ka kaayo kakita o detalye ka basa kung unsay ipanghimo nila o unsay ipangbuhat nila during this
38 years. Nga naman, tungod kay ani nga time, the Israelite is out of God's will. Wala sa kabubuton sa Ginoo. Kung kabaw ka kaningwa kas kabubuton sa Ginoo, di ka ngayang isgutan. Are we with me? We can talk about Israel being God's chosen people, but they did not have the amount, anything, when they were in God's will. And that is still true today. It is still true of you and me that we don't amount to anything when we are out of the will of God. Tinoon na, pamilya mo Kristohanon, kung Kristohanon ka, unya, wa kas kabubuton sa Ginoo, di ka musubay sa kabubuton sa Ginoo, wa kay pulos nga Kristohanon. That is the frank nga pagkasulti. Wa kay hinungdan nga pagka-Kristohanon. Are you with me? Grabihan ni mo istorya pastor. That's true. Kung sa may pulos ni mo nga giluwas ka sa Ginoo, unya, dili ka willing mo himo sa iyang kabubuton nga mao'y nagluwas ni mo. Munang kung unsay ibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi nga ministry nga diha ka magamit, mapuslan kaniya sa iyang lawas nga mao ang iyang simbahan, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. You have to exercise that gift. Amen. Amen. Kay kung dili na nimo himuon, mura kag ikalima nga tiil sa baka. Pilay tiil sa baka? Upat. So kung naapay madugang nga usa ka tiil sa baka, mahimo ng 5 ang ikalima nga tiil, wa na'y pulos. Magsamok-samok ra nas baka nga maglisod sa lakaw. Hinaot nga dili kaingon ana magkristohanon. Are you with me? Amen? Look at their complaint. There was no water in verse 2. From the congregation, they gathered themselves together against kinsa? Moses and Aaron. Magbantay ka ni mga Kristohanon. Mga Kristohanon, magbantay ka ni. Nga dili ikaw mong leader. Amen? Against your pastor. Amen? Amen. Against your Moses. Tanawa, ingon sila, nganong imo pamaming pagawa sa Egypt? Nganong gidala man minimo ani tanawa ang ilang tanaw? Evil place. Evil place. Kay no seed, no figs, no vines, no pomegranates, neither any water to drink. Unsa ilang complaint? No water. Unsa ikaduha pag yung complaint? No food. Amen? Now, karon, munta nagka-pastor. Valid ba nga need nila? Yes. Need ba ang water? Yes. Need ba ang food? Yes. So, pastor, unsa may mistake anak nila? Unsa mistake ani nila? Actually, ang ilahang tinuod gud nga need dinhi kung imong tanaw, di man gud tubig o pagkaon. Kabaw ba kung sa ilang pinakanid ani nga time? Ang ilang attitude man sakto. Kay kung sakto imong attitude, do you think di ka pakanon sa Ginoo? Kung saktuhon nimo imong kasing-kasing, wal nangalagad kas Ginoo, do you think pasagdan kas Ginoo? Amen. Are you with me? Amen? Amen. Kung malipay ang Ginoo nimo ba, wal nagsunod ka niya, do you think ang Ginoo mo tan-aw ra nimo kung natay panginahanglan? No. In fact, 38 sila katuig nga gipakaon sa Ginoo ani nga time og mana. Amen? Pero kung ang imong attitude dili insakto mao ni problema, mao man gud nakita ras mga Israelites. Walay tubig, pero ang ikaduha, walay pagkaon. Kabalo ka sayo gud nga thinking nila. Ano man, ipakaon sila sa Ginoo. Itagaan silang tubig, kaya kung ni tubig, 38 ka tuig di ka mo inom, patay na kaoy. Hapay na kang namatay. Unya 38 kang way kaon-kaon, hapay na kang namatay. Usa gani siguro kasi manan di ta kainom, murag abot, buhay pa bata na. Di ko sure. Patay na siguro. Siguro, di makaon, murag pwede pa. Pero ka nang way tubig, murag mamatay ka sa'yo. Kay importante kay tubig. But listen, here's the proof nga ang ilang ipang istorya diri nga complaint. Tinuod, 38 sila katuig sa wilderness,
ug ani nga time buhi pa sila. It means to say, God did not fail to provide them their basic needs. Right. But wa ni nila nakita. Kabalo ka kaning tao nga ang kasing-kasing bati o gatisod, di ko kakita o kaayo. Ang iyang makita, puro po bati. Are you with me? Di sakitas kaayos, Ginoo, ngayon, ang iyang kasing-kasing di man isakto. Do you know what? That a person who has wrong attitude in his heart can't see any good thing about God. Di sa kita sa kaayo o kaayo sa Ginoo. Di sa kita makisunan o kaayo si Bana, makita lang niya puro sayo. Doon yung mga membro ngayon na makita lang si Bana puro sayo. Ang makita na simbahan ang puro batid. Ang makita sa simbahan ang wag nahimo niya. No. Dakang nahimong simbahan na to. Amen? Ang nakita lang yun niya ang bati sa iyang pastor. Ang wag nahimo sa iyang pastor. Are you with me? Kabaw ka, ano yung time ato ni Galo? Kaning mga tawhana ba? Naguna-una sila, nga mura ba si Moses, obligado nga maoy muhatag sa ilang panginahanglan. It is wrong. Ang muhatag sa ilang panginahanglan ang Diyos. Amen. Ato ni karon. You know what? Ang akong kasing-kasing kung kabalo ka, I'm willing to help. Pero di pwede nga akong duphan ang inyong panginahanglan sa inyong pamilya. Why? Because that will make you irresponsible. Okay. Dapat ang membro mo tabang sa pastor. I-bless sa Ginoo mo na yung pamaagi. Ang membro mo tabang sa church, di kaya ang church, sige, tabang, hangtong mamatay ka. Dili yun, ana, ang principle sa Ginoo. We will help. Do not get me wrong. Mutabang ka. Amen? Kung pwede pa lang mga kaigsunan, dako kag itabang, atong tabangan. Kunang kung naay tayong bitapon nga di ka matabangan, ayaw nagpangluod. Amen. Kaya basig ana nga tayo, wag tayo makumot. Kaya di man sa tanang panahon nga ang Bethlehem, Judah, ang house of bread, naay bread. Naay tayo nga mahubas po. Naay tayo nga ang sapa mauga. Amen? And so we need to understand. Amen. Ato ni Garo, dili pwede nga ang pastora mo'y magsabot sa membro. Dapat ang membro makasabot mo kas pastor. Amen. Klaro-klaro na ang storya. Oh. Kani imagine, di mo kasabot sa imong pastor nga usara ang pastor. Yang pastor katagang membro, gitry og sabot sa pastor. Oh. Amen? This is the time they do not understand Moses. Ikuyugan silang Moses. Di man tao ni obligado si Moses ani mag-lead nila. But Moses was called by God. Moses was commanded by God. So why mahimos Moses? Because he's accountable to God. Amen? Again, tanaw, verse number 6. Tanaw, sige mo sa verse number 6, chapter 20. Are you following? And Moses went from Aaron, and Moses went from the presence of the assembly unto the door of the tabernacle of the congregation, and they fell upon their faces, and the glory of the Lord appeared to them. Pagkadungog nila nga nagbagulbol ng mga tao, nagbagutbot ng mga tao, isog na kayo, nangasuko ng mga tao, kapag sa igibuhat ni Moses, doon sa Ginoo. O kapalo ka, every time nga muduol si Moses o si Aaron sa Ginoo, kung magbagulbol ng mga tao, ang glory sa Ginoo magpakita. Are you with me? Amen. Ang glory sa Ginoo magpakita ni Moses at ni Aaron. And maybe some of the Israelites makakita. Kung sa may point, anak pastor, it means nga ang Ginoo wa nalipay every time nga mag-complain sila. Ang Ginoo wala malipay every time nga magbagulbol sila. Pamina, that should make us realize karong buntag that if we are whining, if we are complaining, believers, we are not pleasing to God. That is true no matter who you are, where you are, and what you are doing. Bisan pagdukay na kang membro, bisan pag-choir member ta, bisan pag-suwiner ta, bisan pag-giver ta, bisan pag-teacher ta, bisan pag-preacher ta, bisan pag-church supporter ta, kung sige gihapon tag bagulbol, God is not happy with you. Amen. Amen? God said in His Word, do all things without murmurings and disputing.
Hinaot ko nga kung doon tayo buluhaton nga himuon sa simbahan, waon tayo membro nga mag-away. Amen. Kaya pakit kayo na nag-away ta tungod sa ministry. Dapat mag-iusa ta tungod sa ministry. Amen? Diha ka na magsugod ang disputing kung nanay mag-murmuring. Kunya, why blessing? Suko ang Ginoo ani nga time. So, kung sa'y gibuhat, gisugo sa Ginoo sa Moses. Tanawa, verse number 7. Are you following? Amen. The Lord spake unto Moses, saying, Take the rod, and gather the assembly together, thou and Aaron their brother. Speak ye unto the rock before their eyes. Muna isugo sa Ginoo, dada imong sungkod, unya sulti ang bato. At tubangan ani mga tawhana nga sigbagulbol, unya dunay tubig nga moagas gikan sa bato. Unya ang tubig nga moagas gikan sa bato, ang tanan nga mga panon sa congregation, ang tanan mga hayupan nila moinom gikan sa tubig. Tanawa, sunod na verse. Moses took the rod from before the Lord, as he commanded him. And Moses and Aaron gathered together, the congregation together before the rock. And he said unto them, Hear now ye, unsay iyang tawag? Rebels, o paminaw mo mga rebelde. Napungot na yun. This is the time na si Moses nag-mention ng mga rebelde. Ingos Moses nga, must we pitch you water out of this rock? Moses lifted up his hand with his rod and he smote the rock. Kapila. Twice. Unsay sugo sa Ginoo? Speak. Unsay gibuhat ni Moses? Sa iyang kalagot? He smote the rock. Amen? Kabalo ka doon na yung time nga ang pastor makadisobey sa Ginoo tungod pros membro. Why? Dahil membro nga si panghagit. Amen? Kung saan mahimo ni mo kung manghagit kag authority? Ang imong buhaton dapat is to obey and submit. Not to challenge the authority. Because when you challenge the authority, kung saan mahimo ni mo? Amen? This is the time na si Moses mga kaigsunan ni apil o rebuilde. Wala po naminaw si Moses. Sa iya itong kabungot, ipag-atubang pato ni pospulsay. Kabaw ka nga nung niyon ang Ginoo nga speak to the rock. Tungod kay humana ni napuspusan nga bato. In the book of Exodus, katungkol ay tubig ba? Ingon ang Ginoo, Moses, you smite the rock. Dipuspusan ni Moses, kausa, migawas ang tubig. Ugdi na gusto ang Ginoo nga iyang puspusan og usab. Kay gusto ang Ginoo ani nga bay nga ang mga katawhan sa Ginoo masanctify. But because of his unbelief, the Lord spake unto Moses and Aaron. Tama, sunod na verse. Are you listening? Because he believed me not. Tanawa na. To sanctify me in the eyes of the children. Therefore you shall not bring this congregation into the land which I have given them. This is the water of Meribah, because the children of Israel strove with kinsa ilang ikakontra? The Lord. Dili si Moses. Kabalo kag magsikag bagulbol sa buluhaton sa Ginoo, dili ako imong gibagulbulan. Kabalo ka kung mukontra kas buluhaton sa Ginoo, dili ako imong gikontra, ang Dios. Kuyaw kung ang Dios imong kontrahon. This is gusto tag blessing. Gusto silang panalangin, moabot o promise land, ang Ginoo dunay proseso. Pero kaning mga tawhana, dili gustong musubay sa proseso. Amen? Gusto sila nga kung unsay ilang igaw, naada yun. Dili man ingon ana. There are times that you have to wait. There are times na tudloan tos Ginoo pagsalig o pagtuo. Amen? Unsay problema din eh. Unsay mistake nga nahitabo sa Meribah. 1. Moses failed to sanctify the rod. He failed to sanctify the rod. According to some Bible scholars, kaning nga rod, it's either, dunay nag-ingon nga kang Moses ni, doon na po nag-ingon nga kang Aaron ni, katubitang gibutang dito sa tabernacle, nga namulak, kay nundong pakato, nga namulak, kunya namunga og almon, kay ang basihanan kay from the presence of the Lord man. So maybe kang Aaron nga rod,
Mauni nga rod nga gigamit sa Ginoo nga ang Ginoo nag-perform og milagro. Are you with me? Now, what happened mga kaigsunan is that pag-abot dito ni Moses, instead of speaking to the rock, istoryahon ra, ang gibuhat niya this time, iyang gihampak, iyang gibunalan, kaduha ang bato. Miagas gihapon ang tubig. Tanawa, ano? Ingon ani ka gracious ang Ginoo. Nga bisan sa kadaghan atong disobedience, ang Ginoo, He is so gracious that He still provide our needs. Isag si Moses wala nagtuman sa sugo, miagas gihapon ang tubig. Amen. Ingon ana kamaayo ang Ginoo. O gibuhat dis Ginoo mga kaigsunan para muhunong ang ilang pagkabagulpulan. Amen. Kabaw ko sa rod na to sa itong Christian life karon. Are you listening? This book. Gusto kang panalangin? Ay si bagulbulan eh. Amen. Subo kayo palandungon. Wal naminaw kang pulong sino, imong kasing-kasing ka bagulbul. Amen? Ayaw. Dapat imunin daw ato. This is the rod. This book will perform miracle in your life. Amen? This book will change the situation of your life. This book will lead you to the place of blessing. This rod, ato ning tarungon mga kaigsunan, many times we fail to sanctify the Word of God. Daghan nato, sige tang paminaw wali, pero wa gyud nato gikinabuhi. Kabalo ka akong gikwenta, it's around 2,000 preaching akong nawali since 2014. But it's sad, sometimes ma-frustrated ka. Di ay mga membro, 2014 pa, murag boy na ito. Amen? Why naitabo? Why? Because of the wrong attitude towards the Word of God. Amen? Dawata na bahalag sakit ng wali. Dawata na. Paso di man ko ganaan na, pero di man napapur na ko. Di man ipapur-papur. Amen? Gusto man tagpanalangin, do not fail the Word of God. By God's grace, nakadungog ka pa, Lord, ako ning i-apply. Lord, ako ning ikinabuhi. Lord, ako ning i-obey. Di kaya ang imong utong well naminaw ka, di ko mutuman na. Di na tinuod. That's your wrong attitude. Amen? Amen? Unang dugay na kayong misuanon. Sakto itong himos pastos Mindanao. Dugay na sa kamaisan, taligatos gyapon. Out of frustration. Wasa ng taligatos, kana ng ilaga nga di mo dato. Gamay kay ilaga, nas kamaisan. Sige lang kaog mais, pero ako dito. Sumo pangandungon na yung mga bistohanon nga nga na. Sige paminag wali wa ako dito po. Kabalo ka, that is frustrating to the leader. Moses mga kaigsunan, 38 nang nilit nila katuig dito sa wilderness. Wow, kaya nahita mo. Sige na gyapon. Pagulbul, reklamo, wa na usap. Pahit kayo ng mga numbrong bagulbulan. Amen? Morning mo patay, pastor. Amen? Support. Amen? Ang buhato ni mo, kung maayong ang membro na kay kaalam, support to your pastor. Amen. Kung saan nga ang imong leader mo excel, imong leader mahimong potential, mahimong blessing. Amen? Moses failed to sanctify the rod. The rod. Tanawa, verse number 8. Take the rod, gather thou the assembly together, thou and Aaron thy brother, and speak ye to the rock before their eyes. Ikaduha nga failure ni Moses, ani nga time, he failed to sanctify the rock. The rod. Number 2, the rock. Tanawa, verse 11. Moses lifted up his hand, and with his rod he smote the rock,
twice. Amen? Kabalo ka nga nung dili ni ipa bunala na sa Ginoo og kausa because kaning rock din himangod, this is a type of Christ. Gahulag kuway ning Kristo, kaning bato nga naa dinhi ba si Kristo ni. 1 Corinthians 10 verse 4. Palihog ko dahil project. 1 Corinthians 10 verse number 4. 1 Corinthians 10 verse number 4. Tanawa. Read, palihog. Verse number 4. Basa, ready, go. And they all drink the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them. And that rock was, kinsa ni nga bato? Si Kristo ni. Unang dili gusto ang Ginoo nga bunalan sa for the second time. Ang buhaton raon ta aning Moses, iya rang istoryahon ang bato. Unya muhatag ni og tubig. Amen? Pero out of sa kapungot gurutong Moses, nabunalan gud niyang bato. Unya gibunalan pa gud niya kaduha. Amen? Now, tanawa unsay consequence nga gipahamtang sa Dios ngadto ni Moses. Nganong wa nalipay ang Ginoo ani? In verse number 12. And the Lord spake unto Moses and Aaron, because ye believe me not. Actually, this is the reason. Unsay giingon sa Ginoo sugo? Istorya ha. Unsay gibuhat ni Moses? Gibunalan niya kaduha. Nganong iyatong gihimo? Actually, dili lang tungod sa kasuko. Unsay hinungdan? According to verse 12. Ha? It's unbelief. Ingon ang Ginoo, because you believe me not. Unsay hinungdan nga wa sila kasulod promise land ingon ang Hebrews, because of unbelief. Nga naman, ingon ani dahil ni, kana dahil mo disobey kas Ginoo, that is a picture of unbelief. Amen. Kana dahil di ka mutuman sa Ginoo, ulagway na sa paggawa ni mo'y pagtuo. Oh. Kay ang resulta sa pagtuo, Miss Joy, pagtuman. Amen. Di ba, nganong mutuman ang kas imong papa, tungod kay mituo ka? Nganong doon na may mga anak na di mutuman? Kaya di man mutuo. Are you with me? Ingon anak lang kasimple. Kanis Moses mga kaigsunan ambot o gunsay na puno na yun siguro iyang kasing-kasing. Na nakalimot sa mga kaigsunan sa gahong Ginoo ba o sa pulong Ginoo. Na iyang gipuspusan ang bato. Amen? O ako, mangayo kong pasaylo sa Ginoo. Mangayo po kong pasaylo isa inyong atubangan. There are times nga out of frustration siguro sa pastor na ang pastor makapamuspos. Hello, amen? O di maayoy na si Kristo ba? Ginoo na naon niya imong inganaon. Di ba there are times na mag-ampo ta, mangayo ta, nagrabihan murag ang Ginoo, obligado yan? Amen? Nga mura ba kung diihatag sa Ginoo, saan ang Ginoo? Dili dapat na mao nga attitude. There are times wag ihatag sa Ginoo nimo kay dili ka bubuton niya. Amen. Ay, hello, amen? There are times wag dili ihatag, wag ihatag sa Ginoo kay wag ka nagtuman niya. Amen. Amen? Is that clear? Yeah. Pero di maayo mga kaigsunan nga akong kasabaan, kasukan atong Ginoo. Ikaw Ginoo, ang kay ayo. Amen? Kita'y way ayo eh. Oh. Ang Ginoo din na may tabo nga way ayo. Amen. Kita mo'y way ayo kayong say di man tamutuo. Unya gustong Ginoo nga Moses ayaw punali kay gusto ko nga ang mga tao nga tanan nga mga rebelde o mga magulbulan reklamador makakita sila, masanctified ko sa ilang atubangan na ako nga inyong Dios
Diyos, gamanan ko, balaan ko, mahimayaon ko, halangdon ko, dako ko nga Diyos. O di ko pwede nga inyong binuangan o kumilyahan ra. Amen. Moses na sipyat. Wag yun naminaw. Unang kuyaw kayo kung ang leader di maminaw. Asa naman ito? Minaw sa Ginoo. Ang iyang nanunggan ako na paminawan kato namang mga bagulbol. Tiyaw po na din ilalim. Nga naman, 2 million people, around 2 to 3 million people. Una-una nga, 2 million magbagulbol. Mura nagdalansiyang sa Boulevard. At tukag Boulevard, mga alas 7. Di ba, arang sa baas dalansiyang? Amen? Di ba, dalansiyang saba kayo? Bisa gatangag na, gasigit lang mo. O sa ingon na beta, di ba? Gatangag ng tagpagkaon, garik lang mo. Amen. Amen? Si Tagway Pagtuos, tag si Kabalaka. Amen? Si Moses, wa kasulod. Kabalo ka ani nga chapter, nag-iskot ni dinig duha ka kamatayon. Una nga namatay, ang igsoon ni Moses si Miriam. Ikaduha sa katapusan, sa konklusyon ni namatay si Aaron. Si Aaron wa pud kasulod sa promised land. Si Moses igo lang nakasaka dito sa bungtod. Wa pud nakasulod sa promised land. O kaning uban nga naa dinhi, wa pud nakasulod tungod kay sa kapungod sa Ginoo, ang Ginoo nagpahimo ni Moses og bitin katubang fiery serpents. After mga kaigsunan nga dunay dito sa kalingawan, dunay mga bitin nga nanggawas ug gipamaa sila. Kinsay gipampa katong tanang mga bagulbulan. Unya daghang na nga matay ingon ang Bible. Munang niinguhan yung Ginoo si Moses nga Lord, unsa ni kulungan ni Ginoo tabang mahurot ba ni kamatay unsay gisiyos Ginoo. Moses paghimo kag sungkol nga bitin. Unya ang si bisan kinsa nga butana sa sungkol kung mapaakan siya, di siya mamatay, mabuhi. Munang gigamit na karon sa atong medical kuan kanang sungkod nga logo na naay bitin. Kay that is a symbolic. But panahon lang na ni Moses. Pag panahon ni King Hezekiah, ang sungkod gihimo naman ng gisimba naman ng mga Hudyo. Kasimba naman na sungkod mo sa panahon ni Hezekiah rather, gisugod sa Ginoo si Hezekiah na pulbusan ng sungkod kay mao naman nung nagbisimba. Ug mo na way kalainan karon. Amen. Ay gipanghimo ang Ginoo ano na bisimba. Amen. Ang naghimo wa na nung simba. Listen, I'm almost done. Canaan is actually the picture of where you are, where you and I should live by faith. Kanibang Canaan, usa ni kadapit sa atong Christian life nga magkinabuhi ta pinaagis pagtuo. Amen. Munang diri pa lang daan, gitest na sa Ginoo ang ilang faith. Kay pag abot dito sa Canaan, ang ilang kinabuhi dito pagtuo ra man gihapon. Amen. Amen. Dili ni picture sa langit ha. Amen. Dili ni langit. So dunay nagtudloan ni nga kani daw Canaan or Promised Land, langit ni. Mo nang dunay mga naghimo nga New Jerusalem. Dili na mao. So we are in this world which is wilderness. But you and I ought to be enjoying the blessings of Canaan. Natas kami ngawan, pero pwede ta mag-enjoy sa panalangin. Amen. Sa Ginoo. That comes as we, kung imong tun-an, ang sunod aning Numbers, ang sunod. Deuteronomy, ang sunod. Joshua. Kung imong tun-an ang Joshua, mga igsunan, nakita nimo, yun sa nila, pag-enjoy ang blessing sa Ginoo. They were living by faith. Pagtuo mangyapon. Sa time ni Joshua, grabe mangyapon sila gi-conquer dito sa Promised Land. Dili man sayon magkaigsunan ang panalangin sa Ginoo. Amen? Amen. Without question, kani si Moses was one of the greatest men in history. In fact, physically, si Moses wala kasulod sa Promised Land.
physically. But, kay nung ka atong si Kristo na sa Mount of Transfiguration, na dito'y tulo ka persona nga kuyog niya, kinsa mo sa? Si Moses. So si Moses, asa man to dapit ang Mount of Transfiguration? Inside Israel. Inside the Promised Land. So si Moses, nakasulod. Apan sa dihang, human na siya namatay. Amen? Mo nang gibutang kay Moses baya sa Heroes of Faith. Pag diri na issue siya na way pagtuo. Pero nabutang siya sa Heroes of Faith. Salamat ang Ginoo sa dahil ma-fail tagkaw sa iyatang tagag chance. Amen. Amen? Oh. Dini sa'yo nga responsibilidad. 3 million people imong you lead out of slavery and on a journey towards the land of their destiny. Moses also had a glorious opportunity for he heard from the Lord directly. Muna yung naganindot ni Moses. Ang Ginoo directly sa time niya, mag-istorya niya directly. Karon di naman ang Ginoo mag-istorya nimo directly. So siyang pamahagi ang Ginoo mag-istorya nimo. Pero nandiyan ni Wali. Amen. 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 Pinahagi ang Wali. That's why it's important to come to church and hear the word of God being preached. Moses was uniquely blessed and godly man. But he was still a man. Makita nato ani nga time nga sadyang nasuko si Moses as he was human. Ayaw kalinting ang imong leader tawag gihapon na. Amen. Are you with me? Usay na mga membro ang tanan nila silang pastor murag Ginoo. Dili ko si Senior Aguila. Amen. Kung si Senior Aguila nga nagangkon nga Ginoo na sayop, how much more nga ako? Nga Junior Aguilar ako. Amen. Muna usay na mga membro, di kadawat nga nasayop si pastor. Anong kaya ang tanaw nila, Ginoo, murag Ginoo si pastor, di ko Ginoo. Masayop ka, masayop po ko. Pero subok pa lang doon, ang masayop, kung ang membro masayop, dawaton sa pastor. Pero kung ang pastor masayop, di dawaton sa membro. Asa ang hustisya? That's sad. Are you with me? Amen. Na kung masayop ang pamilya sa membro, dawaton sa pamilya sa pastor. Pero kung ang pamilya sa pastor masayop, di dawaton sa pamilya sa membro. Kani, wala para makakaton ta, oy. Kaya kung di kakakaton ani usay, doon ay mga pastor, mga membro, ang tanaw nila anak sa pastor, di masayop. Unang doon ay mga anak sa pastor nga luoy taon kayo. Nga naman, gakinto. Gakinto, nga naman. Kinay membro. Unang doon ay mga anak sa pastor nagdako nga na-presyon. Na-presyon sa mga membro. Dili dapat. Kung usay gagawasan na inyong mga anak, mo po na mga anak sa pastor. Amen. Makasasala ko na sila kung nang kinamalang iampo. Are you with me? Amen. Oh. Di ba? Masabtan kung tanan to, kaisgot man kung nini og failure sa leader. So dili si Moses pinakabaayo na ni, pinakabanggiita na ni nga leader, pero na failure. Amen. Luwa na nagpasabot nga kung ang leader na failure, di na siya leader. Amen? Amen. Wala nagpasabot nga ang pastor masipyat og desisyon, masayop og himo, dunay aksyon nga mahimo sayop, di na siya pastor. Nimo. Amen? Kaya masayop pang yun ang leader. Di ba? Atong kapitan, masayop? Sayop po yun. Yan, ibalin kag barangay. Atong mga presidente, nangasayop ba sila? Sayop, di balin kag nasod. Naroon ka punta sa Pilipinas lagi. Amen? Are you with me? Oh, munang ang buhaton ni mo dapat, imong iampo. Amen.
instead nga imong i-criticize, instead nga magtapok ang membro, unya ang istoryahan, ang sumsuman ng pastor, may pa inyong iampo. Makatabang pa mo. Nga di mo backslide ang pastor. Amen! Kay pait kay na ang pamahaw, ginununang pastor. Paniudto, tinulang pastor. Panihapon, sinukbang pastor. Di mo panalanginan sa Ginoo, ano eh? Are you with me? Gusto bang i-bless ka sa Ginoo, mga kaigsunan? You treat the man of God properly. Amen. Amen? Moses failed. Makita na to ang humanity. Tao ra ang pastor. Nami witnesses. Nami failure. Amen? Kisa ba itong nag-post si Pastor PJ Ruel man siguro to? Nindot to yung gi-post. No nga, ang pastor. Masayod ka nga ang pastor tao. So, be realistic. Pero naningkamot yun may bayak nga di yun untak mapapakyas. Pero mapakyas doon tao eh. Kaya kung di namin mapakyas, mahambog gino namin. Kabaw ka nga nung tuyo sa Ginoo nga mapakyas ta para mawala ni nga itong pagkahambugiro. Hambugiro ganit ang si kapakyas sa kung di na yun ta mapakyas. Mahambugiro ta. Unang God will allow failure in our life to make us humble. Amen. Kay grabihan na yun na failure na ka, manghambog pa ka, grabihan na yun na ngambog. Amen? Oh, Moses, in his humanity, he committed sin. Amen? Actually, kung imong pangutanon kung atong tunan ang background sa kinabuhi ni Moses, dagan sa failure. In Exodus chapter 2, he murdered. Nagkapatay ng tawana. Katubang Egyptian. Mumitaw nilaya sa Egypt. Kinakapatay. Unsa pa may laing sala ni Moses? Failure ni Moses. Gawas atong nakapatay sa. In Exodus chapter 4, he failed his own children. Iyang napasagdan ang iyang mga kaugalingong anak. Listen, hinawag ko nga mabalyo ni. Kabalo ka, subo ni palandungon. Doon ay daghang mga pastor nga giuna ang ministry ang mga anak sa laing membro. Nga, ang pamilya niya o ang mga anak murang na behind, na neglected. Gisacrifice niya tungod sa ministry niya. Di ay mga giministeryuhan o ay mga klaro. Wa kyun ka una-una sakripisyo. Nga grabe gisacrifice. Amen? Are you with me? Dapat magkakita. Dapat ang mga membro nga, can you imagine, gibiyaan ni pastor, yung pamilya, gisacrifice, yung pagkuman, di ay gisakripisyohan, murag wala na. Di maayo. Amen? Kung sa may ikatulo, na failure ni Moses. Ha? Usa? Naumig, problema, nag-away sila ni. Nagkaminyo sa Ethiopian woman. Ang Ethiopian, itong. Mga itom. Nagminyo sa Ethiopian woman in Numbers 12. But listen, kabalo ka, kaning tulo niya na failure, wag doon niya nakapa-disqualify ni Moses. Nga di sa kasulod sa promised land. Kabalo ka siya nakapa-disqualify niya? His unbelief. Amen? Now, kami na. Listen. Kitang tanan, doon natin mga nabuhat sa unang hawa. Wag yung yaayo. Amen. Amen? Siguro ba na to sa una, nakakawat. Amen. Kasumbag. Nakapanghagis. Doon na tayo mga bad. Mga bati nga kagahapon. Amen? Ba't kabalo ka katungtanan, di pasaylo tas Ginoo. O di to hinungdan nga di ka pwede i-bless sa Ginoo. Kung sa'yo makapadisqualify ni mo karon sa blessing sa Ginoo, ang atong unbelief. Are you with me? Itong mga sala nga naman, nagipasaylo naman ito sa Ginoo. Ang atong karon ba? Mutuo ba? Amen. Si Moses, makita na ito. He failed to sanctify the rod. He failed to sanctify the rock. And lastly, he failed to sanctify the rebels.
Verse 10, Moses and Aaron gathered the congregation together before the rock, and he said unto them, hear now ye, kinsa? Rebels. Paminaw mong mga rebelde. Now, listen. As much as possible, kami nga mga pastor, maningkamot may nga mapugnan ni sa mong baba. Doon ay mga membro, mga personal o ingnon ba nga? Ikaw, rebelde ba? Kung pwede mapugnan. Amen? Huwag kontanin, failure ang leader. Amen? Amen. Failure. Kamu man po failure, di ba? Amen. Tanawa. Ingos Moses, huminaw mo mga rebelde. Tanawa mo sa'yo sunod ni Moses. Mas, kung sa'yo sunod? Uwi. Kung sa'yo sunod, nga word? Mas, uwi. Tanawa si Moses. Nagkiat-kiat ng tawanan. Kami ba'y mong kabog? Ba't giniingon ang ginoo nila na si Moses mo'y mong kabog tubig, muhatag og tubig? Ginoo mo'y muhatag og tubig. Pero di ay Moses na kamu mga rebelde, unsay pagtuon ninyo? Kami? Usahay dagang mga pastor pakyas niya. Usahay maka-istorya, may pulong na di dapat na istorya. Amen? Oh. He failed to sanctify the rebels. Kabalo ka kung tinuod yun kang luwas, bisag mag-rebelde ka, anak, yan mong gas Ginoo. Amen. Gabihan no? Ingon anang baptis. Bisag mag-rebelde ka, anak, yan mong gas Ginoo. Amen. Amen? Oh. Ang Ginoo naman ginuntay ang ayan mo tawad ani rebelde nila. Pero si Moses sa iyang sobra kalagot nagkapamulong yun sa di mo. Maayo ba ng tawgon kag rebelde? Di maayo eh. Diba? The word palandaan nga rebels, mura kag terorista. Amen? Pasabot ang rebelde, gahigulo, di matinumanon. Pasabot ang rebelde, kanang bang gusto, yang gusto matuman. Rebelde. Di maminaw, di mutuo, di mutuman. Tanan na, rebelde. This is the time that Moses failed to sanctify the rebels. Amen? Muna, ang akong ihangin ninyo as I close, you pray for your pastor. Amen. I will admit, I am not a perfect man. Sa tinudan na lang, dinaghan kong struggle. Amen? There are times nga, usay mag-self-pity ko. Amen? Oh, but doon ay uban kong mga tao, ubang mga churches, ubang mga pastor na they will encourage me na nindutan mo diha. Pero kung sila kabalo personally. Di ba kita, usay doon ay mga tao, mamudahing na to, magbantay ta, kayo usay mo saka man na itong utok. Yeah. Magtanaw ka ba, murag maminabas lang isulti, murag di man tinuod sa akong kagalingon. Amen. Doon ay mga tao nga, waka kabalo nga na-bless ra dayod sa imong kinabuhi. Amen. That's the truth. Mao ni ang prinsipyo. We cannot please everybody. Di ko na to ma-please ang tanan. Musugot tag sa dili na agyo di malipay. So adto na lang tas malipay. Amen. Kaya kung mag-focus na sa di malipay, saan may tabos mo ato? Amen? Are you with me? O, mabitong, pasalamat ko for 9 years. Ingon akong asawa gahapon, di ka 8 katuig. Siyang nakakatuig. 2014, October.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. October karon 23. So silang natakatuig. Salamat nga for 9 years. Nay mga pipila ka area sa akong leadership nga nang usap. Amen. Amen? Yun ang aming melancholic. Melancholic, phlegmatic. Oh. No? Usa ng melancholic, usa nga strong sa melancholic is leadership. Kamo kang melancholic din na magpapildi. Kana bang makig-reasoning na? Di ko naman gusto mapildi kung makig-reasoning. Di na mo daw ako mapildi. And that's very hard for a leader. Kana bang you will learn to Amen? O we have failures, daghan kayo. Masalamat hangtod karon gigamit patas Ginoo. Amen. Muna mo ingon rin dito sa katapusan, it's all by the grace of God. Amen. Amen? Muna kita kat na magrebilde ay nalagapin. Amen? Amen? Oh. But I'll try. Ningkamot ko nga kung doon na may membro nga naadini or dinhi nga nagbabadlo nga di na ako matawag nga rebelde. Pwede siguro backslider na. Kay ang Ginoo ra man gyud nay katungod mo tawag og rebelde. But masakit na kung ang Ginoo mo ingon na tong rebelde. Pa si Moses nagbuot-buot mo siya, paminaw mo mga rebelde. Amen. Mas way kaysa iyang gipasabot atong way. Si Aaron. Kami ba'y mo provide anang inyong need? Moses is claiming to do something that God does not told him to do or did not tell him to do. Walang niingon ang Ginoo nga ipahimo na niya. Pero gihimo ni Moses. Gauna-una si Moses ba nga ako'y mo provide ani? Dili di ay ang Ginoo. Mao ni akong nakatunan sa ministry for 9 years. Dili gyud di ay ang pastor. Ang Ginoo mo mousap sa tao. Amen. Amen? Nagtuo ang gugo nga pag-abot na ko diri bag-o pa ko. Bagga kay kong notebook na nawala na gani diha. Hoy kung mga mong libro panahin mo. Bitaw kung mo gamit mo, it's free. Free. Mawili pa ko manay mo basa ana pero manangit lang. Kay atong ilista. So na ko ilistahan para makabalo ko asa na. Alright, so magdagan diyang libro, huwag yun na nibasa. Ako nang gibutang diha para namin mo sugol ba niya. Pastor, pwede ko kahulang ani niya mabasa. Huwag yung problema. Basta ampingan lang po. So kung unsay paghulam nimo, pag-uli, maor po. Okay, pag-uli ta na nga gihulam maayo pa niya, pag-uli guba na. So kung nay mo gamit, at least magamit pa sa uban. Amen? And I'm pouring my heart in this message as your leader. Kaya guys, don't take failure. Ma-fail good ang leader. Mapakyas. Nga naman, tao. Mo na siya bato ni mo? Iampo. Moses, pag-gara yun siya. Maswi? Kami ba? Kami. Huwag yun ningon ang Ginoo nga kamo. Ningon ang Ginoo, ako Moses. Ang bato. Si Kristo ang mo provide. Maupuni sa simbahan. Dili ang pastor. It is about God. Amen. Amen? Amen? Amen. Kung ato na ning talungon, kaning pulong sa Ginoo, mamani ang rad, talungon na natong tatal si Kristo, muabas sa lagi ng tubig. Muabas sa ng tubig. In fact, sa sunod ani nga mga chapter, nagkoy nabasahan gabi nga dito's wilderness dunay atabay nga naay tubig. And I will preach that message, the well in the wilderness. Milagro to sa Ginoo, unya ang tabay sige tubod. Pasti yan. Utan awa lagi bisan naas kami awa na lagi blessing. Naay tubig di ra gyud ta mo magulbol. Amen. Di ra gyud mo reklamo, di ra ta magrebilde. Amen. Unya kung unsay isugos Ginoo, tumanon ra gyud. Hello? Oh, wala mo say kami
Kami mga pastor, dako po dito lubagon sa Ginoo, kay daghang times gisugo bis Ginoo, wa po na mo gihimo. Kay usay ba, maguna-una ka nga, murag sayo pang Ginoo, murag ka ni may isakto. Unang kinahanglan kami mga pastor, at tumimaminaw sa Ginoo. Pagampo sa Ginoo, Lord, unsay imong leading, unsay imong gusto, unsay imong direksyon, unsay ipahimo. Ang buhaton na sa mga membro, support. Amen. Amen? Baka, hinaot ko doon na tayo nakatunan sa mensahe. I know it's hot. Init kayo, initan mo? Inita. Nagsalamatan na humanta kasi yung bata. Amen? Shall we pray? Dalago nga langit nung namahan sa ngalan ni Kristo. Thank you sa imong pulong. I-bless ang invitation. Karong buntag sa inyo. Sa kay gayunan nga yung mga katawhan na kaduol sa imong natubangan. Christ's name, I pray. Amen.